Sana all. Ang sirena nakatibak nakadto mabaybayon. Nano ka, Budoy? Budoy, nano ka? Burning. Tata burning. Ano yung problema ba doon? Natukob. Halas. Ay, dapit anim na tuko. Anay. Itsika puntay ka kung ano yung sakit talaga. Waray ko man nababatian. Diri man din akong sakit. Di o ubo. Abi daw budoy. Diri mak ito expert. Ay. Tatay Ismail ito expert ito. Diyan ko hiya mapikipan kay titipatay na ako. Tatawagin natin budoy. Kalma lang. Tatawagon ta na Hilulo Ismail. Okay. Bagan may natawag ka, nababatian ko. Makusog nga hangin, bagabagay ng utot. Matigo ka Ismail. What? Pag-uutot ko pala. Maigo nga maba. Ano Tim Toyo bata Florencio? Diri ka nagbabago, mautot ka lagi ha. Sige, giyagan ito. Okay. Amo nga ni nagtabon ako na daan. Kay taputot bagan nuclear bomb. Pwede nga niya ko dayo ayok ring. Paspasin na niyo, kay mapatay na ako. 10 seconds na lang. Ismail, papasa ko na ining na pasyente kay may katuman ini. Sige bata Florencio, ipasa ito na yung pasyente. Base ito mauli, kay mauro-uro na indoro. Galaxy manit na yung teleport, nabatal ako. Na ano ka budoy? Tata Ismail, nakagat akong ibingan. Oh no! Wala problema. Madali lang ito tambal. Ano man tambal, Tata Ismail? Adi man. Tatang. Upay na ako. Salamat haning utot. Nayagan pa ako na amo na ito tambal. Salamat. Wala problema. Mauli na ako. Kung gusto nim sunod pa utot lagi. Malagat na pa. Kay mapintas na gyapta ko to. Tinood! Ano na? Action! Ano Tim Toyo bata Florencio? Di nagbabago.